Maayong buntag mga igsuon, sa kita sa atong matag Domingo sa buntag nga panimbahon sa Metro Davao hiniusang panimbahon o ang among mga pagtimbaya atong ipaabot ngadto sa tanan nga mga regular nga gapagtambong matag Domingo sa alas 6 sa buntag dinhi sa Davao Region, sa Mindanao o sa abroad, no? Doon naman tay mga nag-aapil sa pagsimba nga tuwa sa Dubai, sa US o sa Singapore o kung asa man mo dapit karon nga naabot niini nga Sibya, pinaagi sa Facebook account sa hiniusang panimbahon, manghinaot kami nga naa kamo sa maayong panglawas. No, hinaot pa nga sa atong pagsimba usab, labi na karon nga nagsaulog kita sa kaning ni ang gitawag natok Children's Sunday, kaduhang Domingo sa bulan sa Setyembre. Mahibong nakatutok kita sa atong mapagpamalandong sa mga kabataan. Naot pa nga sa atong pagsimba, maanaa kanunay ang atong presensya sa buhi nga Dios. Tung andamon atong mga kaugalingon nganha sa pagsimba, sa kamatuuran o sa spirito. Atong simbahon ang atong buhi nga Dios niini nga adlaw o sa atong pag-andam mga igsuon, akong basahon gikan sa Hebrehanon kapitulo 4 bersikulo 16 nga nag-ingon, busa dili kita magpanuko sa pagduol sa trono sa Dios, diin anaa ang grasya, dinha madawat nato ang kaluoy o ang grasya nga atong gikinahanglan. Daygon ta ang Dios uban sa atong awit sa pagdaig. Atong daigon, ang Dios nga kananan, magasimba kaniya, magawit ang tanan, iyang ngalan ang isang kananan.
Kita mo saling ug magahalad atong kinabuhi. Ang tanan tay tugyan diha lang kaniya. Panalangin nga gikan sa Dios kanatoy hatag niya. Siya pagkataykon sa way katapusan. Magampo kita. Dalay ko sa limbaho na mga Dios. Salamat kaayo sa kagayunan ng imong gihatag kanamo sa pagsimba kanimo sa bagong adlaw. Ug salamat o Dios sa imong balaang presensya. Gipukaw kami nimo, gihatagan sa laing kagayunan to wake up and worship and honor your holy name, O Father. And so we entrust to you today nga sa among pag-connect nga na kanimo o sa pag-connect sa matag usab bisan kon pinaagi sa platform sa digital world. Makahimo kami Ginoo sa pag-connect kanimo pinaagi sa imong balaang espiritu. Panalangini ang matag usa nga nagapaminaw, nagasimba, nagaawit, nagaampo nini nga takna. Panalangini kaming tanan ug bisan ang internet connection, Lord, aron nga makahimong ang tanan mahimong makapahimaya, makapahimuot nganha kanimo. Kini ang among pag-ampo sa ngalan ni Ginoong Hesus, nga among Dios ug manluluwas. Amen o amen. Ang pagbasa sa balaang kasulatan niini nga Domingo gikutlo gikan sa panultihon 22:6 nga nagaingon, tudloi ang bata kung unsaon niya pagkinabuhi ug hinumduman niya kini sa tibuok niyang kinabuhi. Ang Dios magpanalangin nato sa mamalandong kita niini. Kay buhi
Malipayong adlawng Domingo, hilabi na gayud sa atong mga kabataan tungod kay pinasahi kini nga adlaw sa pagpasalamat sa Dios sa paghatag kanato sa gasa sa kabataan. Sulod sa atong mga panimalay ug diha sa simbahan. Ug alang usab sa pagpasidungog ug pagpabati ngadto sa mga kabataan sa ilang mahinungdanong presensya sa atong mga kinabuhi. Ingon nga simbahan, dako kaayo ang atong kaakuhan sa pagtudlo o pagbansay kanila tungod kay sila maumay kaugmaon sa iglesia. Unsa man ang giingon sa balaang kasulatan mahitungod sa mga kabataan. Ang Salmo 127:3 nag-ingon, ang mga bata gasagikan sa Dios, tinuod gayud sila nga mga panalangin. Sa Marcos 10:16 gikugos ni Jesus ang mga kabataan ug sa gipandungan niya sila sa iyang mga kamot, iya silang gipanalanginan. So ingon anak ka importante ang mga bata alang kang Jesus. Sa panultihon 17:6 nag-ingon usab kini, ang mga anak sa mga anak mao'y purong-purong sa mga tawong tigulang. So mga apo. Og ang himaya sa mga anak mao ang ilang mga amahan. Ang panultihon 22:6 sa laing version nagsulti kini, bansaya ang bata diha sa dalan nga iyang pagalaktan ug bisan kung siya matigulang na siya dili mobiya gikan ni ana. Ang pagbansay sa mga kabataan aron musubay sa kinaiya ug pamaagi sa Dios usa ka dakong hagit alang kanatong tanan. Karon niini nga panahon, hilabi na niining panahon sa cellphones ug mga gadgets. Sawa pa nakahatag og cellphone ngadto sa imong anak, ayaw na lang sa jud sumbi. O mga gadget na pangdula. No, ayaw lang sa gyud kay basin magmahay ra unya ta. Hinuon, hatagi sa siya or sila, una sa tanan, og Biblia. No? Maayo hatagan ang bata og Biblia. Aron sa matag family altar, ang iyang Biblia gyud ang iyang basahon, aron maanad siya. Sa nakahatag na, ngadto sa mga ilang mga bata og mga apo og mga cellphone ug uban pa, i-regulate na lang ang paggamit niini kay mao gyud ni ang atong kompetensya karong panahon na sa atong tinguha nga maumol nato ang atong mga bata diha sa Kristohanon nga mga pamaagi. Dunay usa ka bata bitaw nga gi-regulate ang iyahang paggamit sa cellphone. Sige siya dula kay tag 2 hours raman ang ihatag sa iyaha sa buntag, 2 hours sa hapon. So, kada gamit niya, paspasan jud niya gamit ug moingon dayon siya, do I still have time yet? Magsige siya anam siya pangutana. How many minutes do I still have? Mag-ana-ana siya, magsigig-singgit samtang gasigig pindot sa iyang cellphone. So, kung maanad ang bata nga dunay mga limitations sa paggamit sa iyahang gadget, mahimong musunod siya
labi na kung kanang consistent pod ang mga significant adult sa iyang palibot. So busa tinuod gyud si West Stafford sa iyang pag-ingon nga every child you encounter is a divine appointment. So kung mo ni ang atong hunahuna ang atong mga anak, kamagwangan, ikaduha, ikatulo, ikalima hangtod sa ikapulo, kanang divine appointment nato sila, then usa jud ni siya ka hagit no alang nato. Or bisan pa sa mga bata nga atong ikahinagbo diha sa simbahan or diha sa mga kasilinganan. If we look at them as our divine appointment, dako kaayong buluhaton ang angay natong buhaton alang kanila. Daghang bahin sa kasulatan nagsulti ngadto sa mga ginikanan alang sa pagsangkap og impormasyon og pagiya aron nga ang ilang mga kabataan makahibalo kung unsay angayng buhaton. Kinahanglan tudluan nato sila sa tanang aspeto sa kinabuhi, sa pagrespeto, hilabi na sa mas tigulang pa sa ila, sa insaktong kinaiya sa gawas ug sa sulod sa balay, sa insaktong table manners, sa pagtudlo kanila sa pagtabang sa mga buluhaton sa balay, ug daghan pang uban. Ug ang labang mahinungdanon mao ang pagtudlo ngadto kanila sa pulong sa Dios ug ang pag-aplikar niini sa ilang kinabuhi. Ang mga kabataan gikinahanglan maminaw ug mutuman niini nga mga pagpanudlo. Matud pa sa Proverbs 1:8, anak ko, pamatia ang pahamangno sa imong amahan, ug ayaw pagbiyai ang pagtulunan sa imong inahan. Ang Salmo 34:11 nagsulti usab nga si David determinado kaayo sa pagtudlo sa sunod nga henerasyon mahitungod sa pagkamahinadlokon sa Dios. Ang Isaiah 38:19 nagsulti usab nga responsibilidad sa usa ka amahan ang pagtudlo sa kamatuoran mahitungod sa Ginoo ngadto sa iyang mga anak. So alang sa mga Kristohanon nga mga amahan, inyuhang basic nga responsibility ang pagtudlo sa biblical teachings ngadto sa inyong mga anak. Ang 2 Timothy 3:15 nagsulti usab nga gikan pa sa pagkabata si Timoteo natudluan sa balaang kasulatan tungod maghimo kini niyang maalamon diha sa kaluwasan. Unsaon man nato pag-umol, pagtudlo sa atong mga kabataan karon? Unsa man nga mga pamaagi ang atong gamiton aron isilsil ang pulong sa Dios ngadto sa mga kabataan. Ang una sumala sa gisulti sa panultihon 22:6 nga ang pagbansay kung ato ning usa-usahon usa sa paagi sa pagtudlo sa mga bata mao ang pagsulti ngadto kanila mahitungod sa mga pulong sa Dios. Hinumdum ta sa unang panahon uso kay sa mga katigulangan no atong mga lola nga paghapon na matapok ta unya maminaw tag storya no maminaw tag mga Bible stories usahay mga istorya nga tinuod nga kasinatian sa atong mga lola no. Dako kayo kadtong tabang kay daghantang natun-an sa ilang mga sugilanon. Ang Genesis 18:19, si Abraham nagsugo sa iyang pamilya sa pagsunod kaniya. Gitudluan niya sila sa pag-alagad sa Ginoo. So gibuhat niya kini pinaagi sa pagsulti ngadto kanila. Ang Deuteronomy 4:9 ug 10 nagsulti usab nga ang mga butang na hibaluan sa mga ginikanan kinahanglan itudlo usab nila ngadto sa ilang mga anak. So nindot kaayo og bulahan kaayo ang mga bata kung ang amahan, ang inahan, ang mga lolo ug lola, mga significant adults sulod sa panimalay, Kristohanon. Tungod kay matudluan usab ang mga bata sa Kristohanon nga mga pagtulunan. Ang Salmo 78:4 ngadto sa 8 nagsulti sab nga kinahanglan natong isugilon ngadto sa sunod henerasyon aron makasiguro kita nga masayod sila bahin sa Ginoo ug isugilon usab nila kini ngadto sa ilang mga anak puhon no? So ang mga ginikanan kinahanglan mugahin gayud
ug panahon sa pagsulti ug pagtudlo ngadto sa mga kabataan mahitungod sa pulong sa Dios sa pagpasabot sa mga pagtulunan ug mga baruganan sa usa ka tawo nga nagatuo sa Dios. Ihisgot ang pulong sa Dios ngadto kanila, pangutan-on sila og tubagon ang ilang mga pangutana. No? So paggahin gyud og quality time ngadto sa mga bata diha sa mga pagtulunan. Labi na sa mga panahon nga sila gani mismo muduol og naay mga ipangutana, moonay kanang very kuan kayo na siya, kanang very fertile time kayo na to tell them to answer their queries kay aron makat-on gyud sila no diha sa mga butang nga dunay kalabutan sa atong pagtuo ug sa atong pag-alagad ngadto sa Ginoo. Ikaduha nga pamaagi mao ang pagpadayag or pagpakita ngadto kanila sa usa ka ehemplo, sa usa ka kinabuhi. Dili kay ingnon lang nato sila nga adto na mo, panimba na mo. Unya kita di ay di mo simba. Kuntili nga kita gyud mismo ang unang ang makig-uban jud ta nila diha sa pagsimba, no? Munay mahinumduman ako sa una sa akong mga ginikanan o sa akong lola nga mag-uban jud mi kinabisihan jud ng Domingo kay sayo pas buntag mang andam na mga ligo, mang ilis unya magdungan jud nagpamaktas padulong dito sa simbahan. Unya magbahin-bahin sag adto sa nagkalain-lain nga mga grupo sa Sunday School nya human og Sunday School tapad jud mi sa among ginikanan nya gunit jud pud mig apil og himnal mo ba kanta jud pud mi kabalo mi anang asa ng mga pahina no kay sa una wa may order of worship nga i-print di pa man nauso nalang toy gamay nga blackboard dias kilid simbahan ibutang lang to didto tong unsa tong mga tubag basahon sa tubag-tubag nya pahina sa unsay unang kantahon ikaduhang kantahon no so kabalo mi kayo mamakli anang himnal anang asa dapit ang pahina nga kantahon nindot pud to nga pamaagi kay ma-oriented kayo ang mga bata sa Biblia ug sa himno no so dali kita makat-on kun do na tay sundugon no mo jud na siya ang realidad kun do na tay ehemplo nga makita unsaon pagbuhat ang usa ka butang. Most likely ang usa ka bata nga sigig tan-aw sa iyang mama samtang magluto makabalo pud muluto no or mahimo pong tigluto inig abot sa panahon. Ang mga bata dali ra makabalo pinaagi sa pagsundog sa gisulti o gibuhat sa mga tawo nga iyang kauban. Mao nay giingon ni Haim Ginot that children are like wet cement. No, whatever falls on them makes an impression. Munang magbantay gyud ta kay whether good or bad mapabilin na sa ilang hunahuna, no? So kinahanglan makita sa mga bata ang kinabuhi sa ilang mga ginikanan nga nagasubay sa mga prinsipyo ug tudlo sa Biblia. Atong hinumduman nga masundog sa bata ang maayo ug maot nga mga batasan ug ehemplo. So matud pa sa ikaduhang Timoteo 1:5 nga ang putli ug tinud-anay nga pagtuo ni Timoteo unang nagibatunan sa iyang inahan nga si Eunice ug sa iyang lola nga si Lois. Wala lang nila gisultihan si Timoteo mahitungod sa ilang pagtuo sa Ginoo, kundili gipakita nila kini pinaagi sa ilang kinabuhi sa pagtuo, no? Kay action speaks louder than words man gyud. So ang Ezekiel 16:44 nagsulti sab nga daghang ginikanan gusto nga ang ilang mga anak magkinabuhi nga mulabaw pa sa ilang kinabuhi, no? Ug ang 1 Kings 15:3 nakita nga si Abijam nagsunod sa sala sa iyang amahan, no? So makita pud na sa kinabuhi sa mga hari sa Israel ug Juda. Children often imitate their parents' sins, no? So dako gyud dag tulubagon sa Ginoo ni anang mga bahina. Busa magbantay ug magamping gayud kita. Ang Nehemiah 13:23 to 24 nagsulti pod nga both parents maka-impluwensya sa ilang mga anak. Ang mga Diyos nagminyo og tagalaing nasod busa gisagup usab nila ang ilang sinultihan lakip na ang ilang pagtuo.
Mauni ang usa sa mga rason nga nung importante nga ang usa ka Kristohanon makigminyo usab og Kristohanon kung mahimo lang, no? Tungod kay ang mga bata kinahanglan makakita og samang ehemplo sa pagkamaayong Kristohanon gikan sa iyang amahan ug sa iyang inahan. Kundili ang maayong ehemplo pildihon ra sa daotang ehemplo sa dili magtutuo sa Ginoo. No? So ang Genesis 27 o 37 padayag sab diha ang sugilanon ni Isaac ug ni Rebecca, no? Si Isaac ug Rebecca dunay kinaiya sa pagpabor-pabor sa ilang duha ka anak. Ug si Rebecca naka-impluwensya kang Jacob sa pagpangatik sa iyang amahan nga si Isaac. Sa dihang si Jacob nakabaton usab og mga anak, gibatunan sab niya ang kinaiya sa pabor-pabor ngadto sa iyang mga anak, di ba? Kay paborito gud kaayo niya si Joseph ug si Benjamin. No, nya gisulti pud na diha sa Biblia, no? Nga mao jud mas dako gud ang iyang paghigugma, no? Mas palangga gud niya tong si Joseph ug si Benjamin. Ug ang mga anak, no, kadtong napulo nga gibati nila nga murag di kayo sila paborito, no? Nabatunan pud nila ang kinaiya ni Jacob sa pagpangatik. Kay di ba giatik man pud nila ilahang papa, no? Si Jacob, no? So kung kanang sa mga bata pa karon nga mga termino, back to you, no? Nabalik sa iyaha ang iyahang gibuhat nga pagpangatik kang Esau, no? So kung atong buhaton ang dinautan, mausab di ang kopyahon sa atong mga anak, no? Ug worst, ila pud ning ipasinati balik ngadto sa ginikanan. So kung kopyahon ka sa imong mga anak karon, unsa ba ang makopya diha kanimo? Pagkabakakon ba, pagkaatikon ba, ang pagpanigarilyo ba, pagkabisyoso, ang pag-inom ba, ang pagsugal ba, ang pagkahimayi ba, no? Ang pagsuot og sanina alang sa mga kababayin-an, ang pagsuot ba og mga sanina nga arang siksiha, nga manglugwa na ang dili angayang manglugwa, manggawas na ang angayang pangtabunan unta, no? Kanang dayag ang mga bahin nga dapat tabunan, mga bata nga ibaliwala lang ang Ginoo ug ang simbahan. Mao ba ni nga mga ehemplo ang makita nganhi kanato? O ang makopya ba sa atong mga kabataan kay ang kinaiya sa pagka-honest, sa pagka-responsable, sa pagkamakugihon sa mga butang nga may kalabutan sa ilang pagtuo sa Ginoo, pagkamainampuon ba, pagkabuutan ug pagkamatinud-anon ngadto sa Dios. Doon na batay mga kinaiya nga dili nato gustong sundon sa atong mga anak. Kung mao, kinahanglan nato kining usabon ug buhaton nato ang kausaban karon pinaagi sa grasya ug tabang sa Dios. Maalaot kita kung tungod sa atong mga ehemplo ang atong mga kabataan masaad gikan sa kamatuoran sa Dios. Kay matud pa sa Mateo 18:6, apan bisan kinsa nga makaangin aron makasala ang usa niining mga gagmay nga nagasalig kanako, maayo palang unta hinuon alang kaniya kun gikahigtan siyag dakong galingan nga bato diha sa iyang liog ug gikalumsan siya sa kahiladman sa dagat, no? Grabe kaayo ang gisulti sa balang kasulatan kung kita mahimong hinungdan nga mahisalaag ang gagmayng mga kabataan diha sa kamatuoran sa Dios, mas maayo pa daw tag-i labay ta dito sa lalong bahin sa dagat nga gihiktan pagyud og bato nga galingan ang atong mga liog, so di nagyud makalutaw, no? Dito nagyud forever sa kinailadman sa dagat, no? So ingon ni ana busa ato kining ampingan ug ato kining tahuron nga responsibilidad ang pagpakita og maayong sumbanan, no, ngadto sa atong mga kabataan, nilabi na sa atong pagtuo og sa Kristohanon nga mga mithi ug mga kinaiya. Ang ikatulo nga paagi sa pagbansay diha sa
panultihon 22 size mao ang pagpractice, no? So una pagsulti, ang ikaduha kay ehemplo, ikatulo kay practice, no? So kasagaran dali tang makat-on, dili lang pinaagi sa pagsulti o pinaagi sa pagtan-aw sa ehemplo sa uban, apan pinaagi sa pagbuhat og kanunay pagpractice niini, no? So di ba kung naay mga kantata, naay mga performance ang mga bata sa eskwelahan, kinahanglan gyud ang panahon sa pagpractice aron nga pag-abot sa panahon sa performance, maayo gyud kaayo nila pagka-perform ang ilang mga bahin, no? So mousab na sa atong Kristohanon nga kinabuhi in our attempt to in our desire to kanang makabot gyud nato ang pagka tinuod nga Kristohanon, kinahanglan gyud natong matag adlaw i-practice ang mga pulong sa Dios, hilabi na kung mahimutang kita sa sitwasyon nga gikinahanglan nga hinumduman og i-praktison, no, ang pulong sa Ginoo. So this is the way most people learn to play the piano, no? So kanang naay piano, kung gusto siyang mahimong pianista, dili lang yun siya mag-agad sa piano dito sa simbahan or sa iyahang gieskwelahan. Kung dili, mo palit yun siya piano, kay aron nga from time to time, naagyod siya mapraktisan nga piano dito sa iyang balay, aron mahimo siyang hanas nga pianista. No? So parehas ra na namo, sa una sa nag-eskwela pa, maayo kabaluman mo gitara gamay. Kunya kay wa may gitara sa balay, naamang galing pero nagiabot magkaguba, so nya wa na pud na ayo, so wa jud na bansay, no, tong paggitara, no, so ingon ni ana. Or bisan sa kaning pagka-driver sa sakyanan, kinahanglan gyud ang pag-practice ay siya mahimong hanas, no, sa pag-drive. Ang mga ginikanan kinahanglan mutudlo sa mga anak sa mga buluhaton sa balay, no, by giving them regular task to do. So ako ning mahinumduman kay sa elementary pa ko, kaming tanang mga igsuon na gyud mi nagkalain-lain nga assignment. So di gani na bubuan ang bulak unya imuhan ng assignment, ikaw gyud panilngon, ikaw gyud manubag. So maningkamot jud ka nga imong matuman ang imong assignment, no? Kanya anyway tanan man pud na assignment na apoy kay sa una di pa man nauso ng atong mga gripo nga mga tubig, no, magkabo jud, so naapoy assign nga igsuon nga mo itigkabo para mapuno tong banga og tanang mga sudlanan sa tubig aron ready for use the next day. So ingon ana nga mga buluhaton, no, so mahimo na siya nga matuman kung regular gihatagan sila og mga regular task to do, no. So this applies to housework, gardening, paghimo og mga buluhaton, pagluto, no, paghugas. Usay mao ni issue sa atong mga balay ning paghugas. Kay magtinukluray, mag-inisipay, no, mangisip nga ako may nahugas ganihang pamahaw, di na pud ko karong paniud to, no. So kanang mga pagpangisip sa mga buluhaton, pero kung tagaan ang tagsa-tagsa og buluhaton, mutultol labi na og consistent pod ang atong mga pag-follow up. No, so apan ang mas labing mahinungdanon mao nga ang mga kabataan makat-on sa pag-alagad sa Ginoo, pinaagi sa kanunayng pagbuhat niini uban ang paggiya sa mga ginikanan. Dili igo nga sultihan ra ang mga kabataan sa kamatuoran o pakitaan silag maayong panigingnan. Kinahanglan usab natong i-insist jud kanang ipamugos kanang intentional jud kaayo nga kanunay nilang praktison ang pagbuhat sa unsay tama ug unsay insakto. Kay aron maanad sila pagbuhat sa matarong ug mulikay sa pagbuhat og dautan, ug magpadayon sila nga magmatinud-anon sa tibuok nilang kinabuhi. Mahinumdum ko niini kana bitaw kanunay natong isultis tong anak nga kanang mga butang na sila nagkalain-laing mga butanganan jud. So naay one time nga mang grocery unya mamunit bitaw ka og kanang dilata nya pag abot na sa duol na dito sa cashier
kahuna-huna ka nga di ra nimo to dayonon og kuha nga ibutang ra nimo diha sa daplin. Not knowing nga ang bata imong natudluan sa imong balay nga kaning sapatos mo jud ni siya ang butanganan. So ningon ang bata nga sa man ka madili man na siya diha ang butanganan. So iyang gikuha tong dilata og gidagan dito sa layo kay nga section didto kay og asa gikuha tong dilata og didto gibutang. No, diha nako na kuanan nga kung mo tudlo ta sa bata, mo tultul gud siya, no, magtimaan siya ni ana. No. So aron maanad sila pagbuhat sa unsay angayang buhaton, no. So mo nang kinahanglan kanunay ang pagpa-practice kanila niini. So matod pa ni James Dobson, ingon siya nga children are not casual guests in our home. So dili sila mga bisitas tong mga panimalay. They have been loaned to us. Uy, gipahulam ra di ay, no? They have been loaned to us temporarily for a purpose of loving them and instilling a foundation of values on which their future lives will be built, no. So mo ini ang katuyoan gil pahulam sila nganhi kanato, no, mga stewards ta sa atong mga bata sa katuyuan nga ato silang higugmaon ug atong isilsil sa ilang hunahuna ug kasing-kasing ang mga pundasyon sa pagtuo sa Ginoo og mga Christian values diin maoy ilahang kinabuhi sa tibuok, no, sa ilahang tibuok nga kinabuhi. So kinahanglang intentional gayud kitang mga ginikanan ug atong i-insist nga ang atong mga anak mo practice gayud sa atong mga gipangtudlo mahitungod sa Biblia ug mga Christian values hangtod mahimo kining way of life alang kanila. Ikaupat, ang pagbansay di mahitabo sa usa lang kaagi, no. Ang ikaupat ka pamaagi aron nga mabansay jud ang mga bata ay una pagsulti, ikaduha pinaagi sa atong ehemplo nga gipakita, ikatulo pinaagi sa pagpractice, ikaupat maog yun ang pagpabalik-balik og buhat niini or pagpabalik-balik og pahinumdum ngadto kanila. Sa tanang pamaagi sa pagtudlo, ang kanunayng pagpabuhat og balik-balik sa usa ka butang mahinungdanon hangtod nga ang bata makat-on sa pagbuhat niini nga siya na lang. Sama sa pagtudlo og pagsulat sa mga bata usa ka page gyud balik-balikon og pasulat nato stong mga maestra sa grade 1, no. Letra A, capital og small letter og the rest of the alphabet. Hangtod makabalo og sulat ang bata ug makaila kung unsa ng litraha, no, makabasa kung unsa ng litraha. Sama usab sa pagtudlo sa bata sa mga mithi sa honesty, sa generosity, pagkadili hakog, kamaong mo share, no, pagkaresponsable, pagkakugihan, pagkamatinabangon sa mga buluhaton sa panimalay, pagkakontento o pagtudlo ngadto kanila sa fruit of the spirit, love, joy, peace, patience, kindness, goodness, faithfulness, gentleness, and self-control, no, kaning mga butanga. Dili ni nila matun-an just overnight. Kinahanglan kining balik-balikon og sulti, pahinumdom og tudlo ngadto kanila. Kay matud pa, humans are creatures of habit, and habits develop by repetition. So, ang pagsulti, ang pagpakita og ehemplo, ug ang pagpractice, kining tanan kinahanglan balik-balikon sa tibuok nilang kinabuhi. Mao kini ang pagbansay nga gisulti sa Panultihon 22:6. Aron masilsil sa ilang hunahuna ug kasing-kasing kining maayong mga habits hangtod mahimo kining ilang mga kinaiya. Sama sa gibuhat sa kakaraanan sa mga ginikanan sa Israel ug hangtod karon, ila gihapong ginabuhat kanang gitawag og Shema nga naa makita sa Deuteronomy 6:49. Diin ang mga ginikanan padayon nga magasulti sa ilang mga anak mahitungod sa mga mando sa Dios, no? Nagsulti diri, magpatalinghog ka o Israel, si Hiyuba nga atong Dios maoy usa lamang ka Hiyuba. Ug higugmaon mo si Hiyuba nga imong Dios sa bug-os mong kasing-kasing
og sa bug-os mong kalag og sa bug-os mong gahom. Ug kining mga pulunga nga gisugo ko niining adlaw magapaibabaw sa imong kasing-kasing ug igatudlo mo kini sa dakong kakugi sa imong mga anak ug magasulti ka mahitungod niini sa magalingkod ikaw sa imong balay ug sa magalakaw ikaw sa dalan ug sa imong paghigda ug sa imong pagbangon ug ihigot mo kini nga timaan sa imong kamot ug mamahimo kini nga mga timaan sa agtang sa tunga sa imong mga mata ug igasulat mo kini sa mga haligi sa pultahan sa imong balay ug sa imong mga ganghaan. Kining mga butanga kinahanglan gayud balik-balikon ug kanunay ipahinumdum ngadto sa atong mga kabataan. Kay ang practice pod sa mga Hudyo kanunay sila matud pa sa Exodus 13, no? Ang kanunay nilang gisaulog ang Passover feast matag tuig aron mahinumduman kanunay sa mga kabataan ang kahibulungang buhat sa pagluwas sa Dios sa ilang mga katigulangan gikan sa Ehipto. Ang 2 Peter 1:12 to 15 pod nagsulti nga usahay kining mga bata kapuyon pagpaminaw sa ilang mga ginikanan sa pirming balik-balik nga istorya. Apan si Apostol Pedro kanunay nagbalik-balik og pahinumdom sa mga katawhan sa unsay ilang nasayran ng daan diha sa pagtuo ug sa balaang kasulatan. Kung dili daw nato buhaton ang pagbalik-balik ug pahinumdom, ingon pa ni Apostol Pedro nga usa daw kini ka pagpasagad. Usa daw kini ka neglect of duty. Kung ang usa ka bata gani makabuhat og butang nga supak sa gisulti sa ginikanan, kasagaran ilang iingon, ay nakalimot ko. Matag panahon nga gamiton ng excuse sa usa ka bata, iyang giangkon nga gikinahanglan niya nga pahinumduman siya kanunay. Busa mga bata sama kang Apostol Pedro moabot ang panahon nga mga wala na ang atong mga ginikanan. Di na ninyo sila ika-istorya o di na sila makapahinumdum kaninyo. Busa karon paminawa sila. Paminawa ang imong mama, ang imong papa, no? Apan maupod ni ang bantayanan sa mga ginikanan nga ang pagbalik-balik o pahinumdum sa mga bata dili mahulog nga mahimong lecture og naging. Kung ang mga bata nakabalo na sa usa ka pagtulunan nga gibalik-balik, di na sila maminaw kung mahimo ning usa ka taas nga lecture. No? Mubo nga pahinumdum lang ang ilang gikinahanglan. Kay ganahan ba kay ta istorya na labi nasuko ta na 1 ka kilometro jud ang atong istorya, no? So kids, know that you are loved. That's the very reason why significant Christian adults around you take efforts to tell you, to teach you, to train you in God's way, show you examples of genuine faith, remind you again and again about God's word, so that until you become adult yourselves, you will never depart from those biblical teachings, and you yourselves will also teach your own children and other children in the same way that you are being taught now. According to 3 John 1:4, nag-ingon po ni nga, I have no greater joy than to hear that my children are walking in the truth. No? So, matud pa ni Dennis Waitley, the greatest gifts that we can give to our children are the roots of responsibility and the wings of independence. No, this is the very essence of Proverbs 22:6. Train up a child in the way he should go, and when he is old, he will not depart from it. Amen. Happy Children's Sunday. Magapo kita. Langiton nga amahan, salamat kaayo sa mensahe nga imong gipadangat nga ni kanamo pinaagi sa imong alagad. O salamat Ginoo sa mensahe nga nagdasig kanamo, naghagit kanamo, o nagpabuka sa among mga hunahuna o kasing-kasing. Yun man usab sa among galamhan o Dios. Sa unsa ka importante
ang paghatag atensyon sa kabataan pinaagi sa kinabuhi ingon nga ehemplo sa pagtuo. Salamat Ginoo nga imo kaming gipahinumduman karon sa kaimportansya ni ana. Nagampo kami Lord nga sa pagpadayon Ginoo sa mga pagpangalagad namo, naot nga ang among kinabuhi indeed will be a model of faith. Dili manugaling kami perfect apan gamhan sa balaang espiritu makahimo kami sa pagpasa sa pagtuo nga impluwensya sa Biblia ngadto sa sunod nga mga henerasyon aron nga ang pagtuo usab nga ilang makatunan usa ka genuine nga pagtuo nga gipalig-unan o gidasig sa balaang espiritu sumala sa imong Biblia. Padayon kami Ginoo sa pag-ampo nga mahimong kini nga mensahe, kini nga Facebook account sa hiniusang panimbahon makapadasig sa daghan o makapahatag og inspirasyon sa daghan. Nagampo kami Lord alang ni adtong nagsaulog sa ilang adlaw na tawhan nga ikaw ang mag-uban kanila, ikaw ang maghatag kanila sa lain nga kahigayunan sa ilang pagpangalagad kanimo bisan taliwala ni ining pandemya nga nagapanghitabo sa among panahon. Apil Ginoo sa among pagpasalamat kadtong mga nagsaulog sa ilang mga wedding anniversaries. Naot pa nga sa ilang pagsaulog niini mahinumduman kanunay nga sa milabay nga mga katuigan ang Dios maoy tinubdan sa ilang kadasig, maoy tinubdan sa kalig-on o maoy hinungdan sa kaligdong sa pagtuo o sa kinabuhi. Apil Ginoo sa among pag-ampo katong mga igsuon namo nga nahimong na-infected sa COVID-19. Ang uban kanila naa sa ilang mga tagsa-tagsa ka mga panimalay. Ang uban kanila naa sa ospital, nagahulat sa recovery. Ang uban naga-isolate Ginoo. Hinaot pa nga taliwala ni ining tanan nga mga gibati nila o mga impact ni ini physically ngadto sa ilang mga lawas. Dili kini makahatag o dako nga impact ngadto sa ilang pagtuo. Inay maghatag hinuon kini sa kalig-on sa pagtuo, sa pagsalig nga na kanimo aron nga kon o galing adunay grabe nga hitabo nga mudangat kanamo, dili kami mawad-an sa paglaom tungod kay ikaw man ang Dios nga nahibalo ni ining tanan. O ikaw usab ang among paulian kung sa panahon nga kami mabugtuan na sa kinabuhi. Pusa Ginoo nagampo kami kanila sa ilang pamilya o sa among mga igsuon nga karon na narbaho apan wala matakdi sa COVID-19, naot pa nga padayon ikaw maghatag og proteksyon. Praying Lord sa tibuok nga United Church of Christ, sa mga alagad nimo, inguman sa imo mga anak nga mahimo kaming padayon nga faithful nganha kanimo og kanimo lamang. Kini among pag-ampo sa ngalan ni Ginoong Hesus among Dios og manluluwas. Amen og amen. O pamatay a Ginoo, among pag-ampo kanimo, pagadawaton mo kami, nga nangamuyo, O Jesus. Maigsuon, salamat sa inyong presensya o padayon nga pag-apil sa atong panimbahon online. Kini ang bag-ong platform nga ato pang ginakatunan, although 1 year na taniini pero wala pa nato gyud siya ma-master. Padayon kita karon ato aduna kita mga announcement nga ihatag, no? Karon nga adlaw September 12 ang atong kasaulugan, nakatutok kita sa Children's Sunday. Ang atong mensahero si Pastor Edith.
Ingon man usab sa sunod nga Domingo, Youth Sunday, si Pastor J ang atong preacher, si Pastor Ming ang atong minister. Ang ato usab mensahe sa awit magikan sa Turil og ang liturgist gikan sa UCCP Turil. Sa katapusan nga Domingo sa September 26, ang atong preacher si Pastor Rosie de la Cruz. Ingon man usab ang atong minister si Pastor Richel Hilot og ang atong liturgist gikan sa ilang simbahan. Hopefully, walay mga kakulian aron nga makapadayon kita sa mga nalatid na nga mga schedules. Looking forward for October mga igsuon, October 1 Tribal and Worldwide Communion Sunday, ang atong October 2, October 10 will be NCWA and Peace Sunday, then ang October 17 advance congratulations para sa UCCP agdaw sa ilang umalabot nga anniversary man usab sa UCCP Davao City Crossroads Congregational Church sa October 24. 118 na ang UCCP Crossroads Congregational Church. O kana ang atong tan-awonon sa o paabutonon api sa atong mga pag-ampo nga mga kasaulugan sa atong panimbahon. Padayon kita may igsuon og samtang atong awitong atong closing hymn, pwede natong dadon usab ang atong mga halad ikapulo saad ug uban pa atong dadon kini ngadto sa mga simbahan diin kita nagpasilong aron nga magamit kini alang sa himaya sa Dios.
Let us pray. Heavenly Father, thank you for the privilege, responsibility, and joy of the children that you have placed in our lives. I humbly ask that you would guide us in the way that we should teach them and train them, and pray that they may grow up in the fear and nurture of the Lord. May they grow in godly conduct, make wise choices, and learn to be both responsible towards others and accountable to authority. Keep them from worldly ways, direct and govern their lives, and may they never depart from the way of righteousness, in Jesus' name. And now the Lord bless you and keep you. The Lord make his face to shine upon you and be gracious unto you. The Lord turn his face toward you and give you peace. In the name of the Father, the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Give